Ha mga idol, isa jud ka paluwahan katong dilas katong gi-upload gahapon, tulo ra man to ka makini. Isa jud ni sa ka paluwahan. Oo. Kana jud kana kini ang pinakakatol jud kini jud pinakakatulo kay nagpagga na guys siya kana kini isa dako-dako kini kana siya kung ingani atanan nimong lubi na ingana na mananap dugay mo dako imong lubi kay mahot man yung dahon apil sa pikas. Oo. Hindi lang kay siya maklaro kay green man siya good green. No. Ang makabantay lang ani katon lang nag dakog bukid. Kung magtinanga pug ka sagiran po nimo katol jud gay na imong bukton kasagaran bukton jud ni